Dahil kay birthday man sa itong partner, dahil sa mga may birthday gift. Dahil. Ano, butangan na ito siya. Gini dahil. Ito yung surprise siya dahil. Sayang ka, o galing kong kata. Sulan. Tuwa na ito dahil. Tapos. Ang bilang. Happy birthday! La, dali, ano regalo ni mo? Lagi sure na ni, tinuod na ni. Dali, na yun! Ay, kapay tagaan, kapay reklamador? Dako na ba kayo na yung regalo? Dako na kayo na yung regalo? Lagi, dali! Stilan. Yay! Say thank you. Dali, Pastor! Dali ba? Dali, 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 dali. Dali, dali. Na, lagi. Regalo niya. Yes, likod dali. Here, sit down here. Yeah, happy birthday. Happy birthday, Mami. Amari. Karaan style. Kuan, kanang ikaw ka magpiyong kasi mong mata, magulbot. Ami naman. Magpiyong. Magpiyong ka. Ala, isa, surprise ba yan? Gi. Ay, ba, magpiyong ka. Magpiyong kasi mong mata. Oh. Gi. Nadili ka mo nga. Ano mo tanaw? Gi, ang unang kuan, gi. Basta matanggal na na, gi. Gi, open. Yehey. Ang unang, oh, sarap. Dali! Dili. Baho! Dili. May Oh, cheese. sorry. Okay. Baho! Bago man yung nubo. Happy birthday. Ako kami hindi pag Valentine's Day. May G's. Oh, chocolate. Sapatos. Happy birthday. Yay! Sapatos ba? Piyong, magpiyong, magpiyong. Yung. Nagtagitagay na ko sa tuwi. Sapatos pa Sabi ko, get ni. Asan ka siya niya? Bis, nilamuta. Bawa ko to! Di, ana. Weh! Ay, 100 yan. Nagtatagsa Ako mo. man ako ta. Bawa ko to, mo Ay, ay. pang-trabaho man eh. Oh, Thank wow. you. You like it? Yes. Nana ko yung leather shoes. O di, Thank na. you. Baho! Humutan na, bago pa kinang hinubo. Baho! Nana kinibidjas. Wala lagi kinibidjas. Wala ako may kwarta. Ako anong kwarta dong? 43 din Eh, happy na ka daw kasi ng birthday. Sino man ka tong Ala, nagduwa ito because Masa! Wala ka masak. Kaya ang kwarta. Di, Yeah, thank you. Nana ko yung allowance. balik na kay ako aning ogkuan ihon man ako ning mama. Wait lang. Ako lang ako nang piti Happy birthday la. Salamat.